Gipakita ni Takloy Maria Carindora ang kalawom sa bangin nga gitagakan sa KM450 military vehicle sa Sitio Boston, Barangay Andap, New Bataan, Davao de Oro niatong Sabado sa buntag Mayo 18, 2024. Makita pa ang marka sa yuta nga gihagbungan sa military vehicle padulong sa sapa. Sa report sa New Bataan Municipal Police Station, 7 ang kumpirmadong namatay sa insidente. Nagila sa mga pulis nga sila Private First Class Janor Makakuha nga mao'y driver sa sakyanan, Kafgo Reynald Balaga o Kafgo Ferland Concepcion. Unom ang kumpirmadong angol nga gipangila nga sila First Lieutenant Fidel Castro Jr., ang team leader sa grupo, Sergeant Michael Arzaga, Corporal Emil Joy Mission, Private Jonel Alvarado, Kafgo J.R. Bale ug Kafgo Kim Ardel Castro. Sumala ni Major Ruben Gadot, ang spokesperson sa 10th ID, mihatag dayon og assistance sa mga sundalo alang sa mga namatay sa ilang miyembro o hospitalization sa mga naangol. Nauli na sir sa ilang mga pamilya sir, tulo na to soldiers na napod kay mga actually immediately after nung incident sir no, within that day nakapagpapot na sa mga financial assistance nila, and going ang ato ang pag-testing karon sa uban pa ng mga financial assistance sa higher headquarters. Sumala ni Major Gadot, upat sa mga angol nakauli na sa ilang mga pamilya. Subay sa report sa mga pulis, gikan sa Barangay Kabinuangan o padulong sa Barangay Andap, New Bataan ang mga sundalo na miyembro sa 25th IB subay sa Provincial Road aron motambong sa groundbreaking ceremony sa Farm to Market Road. Dihang pag-abot ni ini sa Purok 12, Sitio Langag, diin pasubida ang kalsada, kalit na palong ang makina sa ilang sakyanan ug midaos-os paatras hangtod nga nahulog sa bangin ang military vehicle.